Yo, what's up guys? Today is my papa's birthday. Welcome back sa ating YouTube channel guys. So atong buhaton karon guys kung nakabantay mo, kung asa ko karon. So karon guys, na ako diri sa Minterio guys. So kung nakita mo guys, yun ako diri sa Minterio. So pakita na ko sa inyo guys ha. Diri yun na ni diri ha. Diri nga sa tagang balay. Kung nakabantay mas kuha. So, karon guys, itong mabuhat ane is bisita ko na to sa papa dito. Itong pila ka sikan siya tanan da pagkasod dol round pod ubani ko ninyo guys. So, mong handa na is wala. Real talk lang, wala lang gyud, wala gyud. Na lang bisita lang papa kay may kwarta gyud pero ako lang mahangyo sa ilaha na tatay. Mag-guide lang mi pirmi. Na lang palay lang mi sa mga dautan. So, guide lang mi pirmi pa. Palay mis dautan. Pakita na ko guys, balik ko ninyo guys ha. Iubat na dito ha. So, let's go. Kalimot po dahil ko ninyo guys nga palit dahil ko og mismo og kanang release ko ka papa. Ngani man ko pag bubisita ko sa ha. Palit ko mismo og release ko pareha man ko sa hilig. So, sulod na ta guys. Castro. Ta diri, dollar kayo guys. No? Napay kulapo na dire oh. Alam sa lagi siya nagatod dire. Kandila ni. Portanda ni ako bisita ng papa guys. Naso ko dire murag. O nang say maka-feel ko ba, maka-action ko. Pero makahilak gani. Siyempre. So pud mi sa mamahan. Od mi sa mga share na ko sa inyo guys, suod mi sa mga katawa-katawa na mga yaga-yaga, suod mi na karpin mo sa maso na sa mga part sa mga real talk lang mga makina na di kay misod ni papa na mayo-ayo di kay mi vibes walang gid moral lang gid kung makahilak gid basta mas bisita gid makahilak gid gamay gid manluway na manluway oh. Oops, ya. Lihat na to nih. Kaya ano maglisod si papa magigban. Oh, adik tuh mismo eh. Ano si papa guys? Demetrio E. Auri Hileran. Nastanan birthday. Hindi na kayo kung nagdagan ng istorya pa. Kabalo dyan ko nga manawon dyan ko sa inyo pa. Kabalo dyan ko naglantaw rin mas kuha ron. I-guide lang may pa, palayo lang mis dautan. Ang apo, ako din ako ganahan mahilak pa rin. Hope nga, i-guide pa min ninyo, kung nanay, tatay. Walang akong hangyo pa. Tao, tinutanay lang yun. I-guide lang yun may permi pa. Pagad. Tinutanay lang yun. Kung naalangin mo dari ya. Wala, sulit kita ron. So guys, ako mo pala biging dagan istorya guys kay ibutuganan mo ng ilat-ilat ko. Kaya mo to uwi ra kay nakdude. So, salamat kayo sa pag-guide permintin nyo ni nanay pa. Tatay, salamat kayo. Palayo lang mas daw tanong. Pahingi lang may perminti mo ako. I-guide lang may permit. Salamat kayo.